Welcome back mga kapuso sa GMA Regional TV Live ug karong buntaga subay sa pagtimaan sa Colorectal Cancer Awareness Month buwan sa Marso, mangayo kita og libreng konsultasyon o pagpasabot sa usa ka medical oncologist. Base sa datos sa Global Cancer Observatory ni adtong tuig 2021, ang colorectal cancer ang ikatulo sa matang sa cancer nga adunay labing taas nga fatality rate. Nag-una niini ang lung cancer, dayon gisundan sa breast cancer. Subay niini, gitimaan matag buwan sa Marso ang Colorectal Cancer Awareness Month aron magpahinumdom sa publiko kabahin niini. Sayran ta usab ang mga sintomas ug mga pamaagi aron nga makalikay sa moong balatian gikan sa usa ka medical oncologist. Have with us this morning Dr. Crystal May R. Cortez, usa ka medical oncologist. Good morning, Dr. Crystal. Good morning, Miss Lou. Luan pala. Yes. Good morning mga kapuso. Yes, okay. For the information sa ato ang mga viewers, Doc, unsa maning colorectal cancer unya, unsa man gyud nagunang hinungdan ani nganong makuha ni sa usa ka tawo? So, ang colorectal cancer, collective term siya, no? So, ang colon cancer is different from the rectal cancer. So, ang colon is more of sa pinakadako nga parte sa ato ang dako nga tinai. Ang rectal cancer is ang pinaka-end part, no, sa dako nga tinai before siya mogawa sa anus or sa katong gawasanan gyud sa tai. So, more or less pare-pareha man na silang mga risk factors o ang mga treatment nila magpare-pareho ra sad. So, collectively term nato silang colorectal cancer, no? So for this month ato na silang gikuan ang awareness ana nilang duha. Ngano man, Doc, nga sa month of March man gyud nato gitimaan ang colorectal cancer awareness? So actually, ang colorectal cancer, nationwide and even globally, third most common cancer siya, no? And it's the fourth most common cause of mortality sad sa tanan types of cancer. So gisayangan man gud mi kay kaning type of cancer is naidaghang mga opportunities for early treatment, early screening. So ganahan mi nga ma-emphasize nato na especially this month, no, kay para the earlier nato siya madakpan, the earlier sad nato matreat, and mas dako ang chance nga makahatag tag cure instead of just palliative treatment. And subay niya na, Doc, unsa may mga sagad nga mga symptoms kung ang tao naaba ni ining colorectal cancer? So, ang usual na mga symptoms, no, is kanang mga kausaban sa imong hugaw. So, one would be kung naay mga matngulang dugo sa imong hugaw or nag-change siya og color, black na siya, no? Ang uban sad, pwede siyang magsige siya constipation or magsige diarrhea, no, kalibanga. Ug ang uban makamatngon sila nga lain-lain og size or kalibre ang ilang hugaw, magkagamay, magkadako, no? So mo na usa ka bantayan. Ang usa sad is ang kuan, sige sakit-sakit ang tiyan nga walay definite cause or walay hinungdan, no, pabalik-balik. Ug ang usa is weight loss or us-us jud imong timbang bisag wala ka nag-diet or wala nimo tuyua jud nga ipaus-us imong timbang. Ang last sad nga cause is ang anemia nga wala nato, dili siya related to other mga sakit o kanang sig kapoy na paminaw. Okay. Pero Doc, unsa may mga pamaagi aron malikayan nga mataptan aning colorectal cancer? So, para malikayan, kailangan makahibaw sad ta sa mga risgo, makapa-increase sa risgo nga magka-colorectal cancer. So, naatay duha, no, ka types na risk factors. Ang usa kay modifiable or kanang mausab nato, or ang kanang non-modifiable, which is di nato na mausab, no? So ang under sa modifiable is kanang mga lifestyle nato, mga gikaon nato, so kailangan daghan tag vegetables and fruits, no? The more colorful the better. So more fiber in our diet, and then less on the processed meat, processed ng mga canned goods, kanang mga instant, no? Less on that, as well as we encourage instead sa lifestyle in exercise, no, we want to maintain ideal body weight, especially sa Asians, no, mas lower actually atong ideal body weight, 18 to 22 lang dapat compared sa Caucasians. And of course maglikay tag smoking ug inom og alcohol, no.
Nya sa katong mga non-modifiable, so wa gyud tay mabuhat ani, so kailangan jud tag earlier screening and prevention, no? So one would be family history, kung na jud mo family history of cancer and certain types of polyps or genetic disease, so like Lynch syndrome, familial adenomatous polyposis. This can increase your risk for developing colorectal cancer. So we usually encourage early screening for these patients. Yeah, as of course, as magkaedad ta, mas magkataas gyud atong risgo. So that's why as early as 45 years old mo encourage na gyud mi sa public or sa mga kapuso na magpa-check na jud and colonoscopy as well. Okay. Dok, kung maghisguta og cancer, bugat gyud kay sa bulsa ang magpa-check. So is there such thing as Cancer Assistance Fund? Okay, so mo na siya ang project no sa government no nga makahatag silag assistance for the patients nga na diagnosed og cancer ug even sa mga cancer survivors in terms of ang ilahang mga tambal, financial assistance for the tambal sa mga scans nila and even maintenance kay katong mga survivors nasad sila dako sa ilang magasto for the maintenance as well no. So at least ilaha man ning gihatag ang fund sa mga certain institutions in different regions. So fortunately for Cebu, natay Vicente Soto na allocated sad na ang Cancer Assistance Fund. So how to avail? Unsay paagi nga maka-access sila? So actually sa site sa DOH and even sa muang site sa PSMO, pwede ninyo ma-access dito ang mga requirements nila for the to avail of this fund. Okay, Doc, finally, unsay imong mensahe ngadto sa atong mga kapuso? So of course sa mga kapuso, so para nako ang cancer na I can, no? So you can beat it, you can overcome it. So naa sa inyo ang power para ma-change ninyo inyong health o ang inyong future. Alright, daghang salamat Dr. Crystal May Cortez.